imong anak, pila ka bug imong anak? Pati imong anak. Ya karon kumusta sila? Asa sila karon? Ala na to siktir lang sir. Ha? Siktira sila, so naa sila sa karon sa evacuation. Adi gid nga sa silingan lang. Naa sila dyan. Pero Naman dito babang pero safety lang, safety lang no. Nga akong ika-istorya sa inyo ano nga magpasalamat lang gyud punta sa Ginoo nga at least bisan pa man sa nahitabo sa ato dire, bisan pa man nahitabo sa inyohang sitwasyon dire nga wash out tanan, pero pasalamat lang gyud punta sa Ginoo nga ato ang mga pamilya safety ra. Di ba? So maura ginay importante kay tanang butang nga nangawa nato pwede pa man atong makita. Pero basta siya volunteer ko. So nakahilak gid si tatay mga idol kay dili gid niya makuan nga ang sitwasyon ba. Maski na ako grabe. Sakit kay sa dugahan mga idol. Makahilak sa dagkuan kay grabe. Sakit sa kayo Inani nga nahitabo. Kadang gipampost dira sa Facebook nga grabe kaya mga panghitabo no. Masakitan magita pero karon sa aktual mga idol. Lisod kayo. Maghuot imong dughan. Samot na pareha sa sitwasyon ni tatay nga pat kabuk yang anak. Grabe. So ako ang hangyo niyo no mga idol. Na unta mga idol ato silang tabangan. Grabe. Sa tanan ako mga video mga idol. Sa tanan ako gipanghimo nga sorry kayo mga idol. Makahilak lang gid ko kay grabe sakit jud kay tinuod mga idol nga ikaw mismo ba nga baka saksi ka sa ilahang kuan. Sa tinuod lang mga idol no. Sa tanan ako gipanghimo nga mga vlog mga idol, mga video mga idol. Tinira gid nga video mga idol nga diri ra jud ko nalumoy mga idol. Diri ra jud ko nakahilak mga idol. Diri ra jud ko nakahilak mga idol sa sitwasyon nila. Sa tinuod lang mga idol no sa ako mga viewers kay baw ko nga dili mo makatuo sa sitwasyon nga sa ako ang pag-vlog diri di agas ako ang mga luha mga idol. Sa ako ang mga amigos, ako ang mga followers nakaila mo na ako nga usa ko ka joker no. Usa ko ka malipayon nga mag-vlog. Pero diri mga idol inyohan na saksian. Grabe ang kaguol. Grabe ang kaguol nga akong gibati diri mga idol. Gustoon ka man mga idol nga magtabang sila mga idol pero lisod ko man sa mga idol nga ako pila ra kita nako sa YouTube. Lisod sa kayo mga idol mo nga ako hagyo ko niyo mga idol be. Hangyo ko niyo mga idol nga nagkinahanglan sa ko sa inyong pagtabang mga idol. Hangyo ko nga nagkinahanglan sa ko sa inyong assistance para matabangan na to sila. Sa tinuod lang mga idol, diri ra giniagas ang akong mga luha mga idol. First time na ako nag-vlog mga idol nga nakahilak ko. So ana lang mga idol no. Dili na ako tason akong video mga idol kay di na makaya sa ko ang dughan mga idol. O atong panikamutan sa atong pagbalik diri mga idol nga natay madang nga gamay tabang mga idol. Og si Tatay Jomar. So atong panikamutan pohon nga sa ato ang pagbalik nga ato gyapon siya makita pagbalik para sa iyahang upat ka anak no. Umuhang misis asa karon. Nangitag labada dito sa ako. So nangitag labada. So ano lang mga idol na ako gihangyo ang tanan mga viewers na ko mga idol. Punta magdinabangay tanan. So ana lang no. Salamat mga idol.